Yes, mga Suriganon, Maradyaw na adlaw sa ato mga followers o viewers. Yan, shout out. Dari ta diri sa may bay, sir. Ano yung patakloban? Para Tacloban na bachelor mga kagusok, no? Ato yung sakon diri. Pwede ko makasakatay. Yan, mga kagusok, Maradyaw na adlaw. Yes, good morning sa ato mga followers, sa mga viewers. Simihan ko na hapon diri challenge. Challenge na to. Ay, sinanay. Dato target ko man si nanay. Yan mga followers. Yan mga Surigao noon. Si nanay ato pilion. Ato pilion si nanay. Maradyaw na adlaw, nay. May buntag. Ama ko pasingod, nay. Para sa Tacloban, Tacloban City. Taga sa mga mo. taga Ginsan. Jinsan to Tacloban City mga kagusok. Mag-una mo ito sa Tacloban. May patay magod ang manghod sa akong bana. Ay, napatay ang imo manghod sa imo. Bana. Bana. Kuman na ikaw napili sa kamukhamok na pasahero. Amot nga no sa imo makupasingod. Ngano man. Kaya napatyan mo ka no. Ina ko payad nay, may grasya sa imo kuman na adlaw. Wow. Oo. Ini na grasya nay 1,000 challenge na ko ni kuman sa imo. Condolence sa imo na yo. Nato challenge sa imo kuman. Nato 500, 1,000, 150 o 20 pesos. Magpili ka sa ako payad, asa mo bit sa ako payad do. Ako ibukyad, ready na ka? Ready na si mga kagusok ato ini. Mag-uno ka mo. Mama ko siya. Ay mama, ay yan, shout out. Shout out yan. Yan taga Jinsan mga kagusok no. Abot na ko diri sa imo area. Yami ako planon ta. Tagtokyod ko sa imo kalag sa imo igsoon ba to? Bayaw. Oh, na, ready na. Ako ibukyad, ako payad. Excited na ka? Ako ibukyad mga Surigao na ko payad. Kana si mga nay amount da sa ko payad. Mapili ka sa 5 kung asay mo bit diya. Tudlo. Oh, mapili ka asay mo bit. Kana. Atagan ta ka ng chance na ko nay. 5 counts. 5 4 3 Kana painan na. At si nanay, ako tagataga ng chance sa dya, kung ano, siya pagbiyay ko man, kay condolence lagi ka napatyan man, ako tagataga ng higayon, mga kagusok na chance. Gusto na ka, excited na ka, ibukyad ni mo? Yes. Ibukyad na mga kagusok, 5, 4, 3, 2, 1, bukyad. Ibukyad, hayang ako mo. Hayang, para makita ni mo, ako pila amount. Bukyad. Yan, pila. 500 pesos, yan mga kagusok, yan. O may kasulti ni mo, nay. Salamat. Lagi ko nito akong makakwarta ko karong adlaw. God will provide. Yan mga kagusok, no. Thank you so much. Sa ako tagatagan si Chance, si nanay, kay gumika sa dya. Problema sa bila kong pag-travel. Salamat, Maradyaw na adlaw, mga Surigao nun.